Kung di ka mo simba, imong ibaylo ang misa sa imong labhunon. Imong ibaylo ang misa sa imong outing. Imong ibaylo ang imong misa sa lesson plan. Imong gibaylo ang imong misa sa imong buwadon nga humay, sa imong basak. Timan ini ha? Wa ka magpa-charge. Mura ka og nagpaandar sa imong sakyanan nga wa ka magpa-muhapit sa gasoline station. Sino may tabo nimo? Mahutdan ka gasolina. Ma-empty imong tangke. Sama ka sa cellphone nga nalubat. Unang sigir kag pangaway, sigir kag pang-blame, sigir kag pangitag sa'yo. Na naman, lubat ka. Pero ang mga tao nga nanimba, full charge. Og si Satanas, wala na'y gahong ka na to, because you are baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen? Unsay gisulti ni Kristo dinhi, wala siya gahom kanako. Kita na unite na ta. Kanusa? Kanusa kita nakaambit ni Kristo sa panahon nga kita nabunyagan. Galatia 3:27, ang tanan nga nabunyagan sa ngalan ni Kristo, nakaambit ni Kristo. Musa, kinakaambit naman ta ni Kristo, na samang paagi, wala na'y gahom si Satanas. Kanato. Amen? Pero nga nung doon na may gahom pa si Satanas, tigsimba man ko, Father. Naakay haba. Uy. Kay ang habak di ay ID sa demonyo. Unsa ang habak? Kay dito sa impyerno, istrikto si Lucifer. No ID, no entry. Paminawon ta mo ha, sa actual exorcism nako sa usa kagiyawaan, usa ka Catholic, aginahan siya mag-Catholic faith defender. Usa siya active kay sa parokya ang maong batan-on. Di ka makaingon nga nganong mapossess siya. Walking possess. Di ka kaingon nga anong possess mo siya nga si magsimba? Ganong na, doon na may kahum si Satanas niya. Grabe man ang iyang kaliwatan, ang iyang papa, doon ay occult prayer, doon ay orasyon. Nga di madutlan, nabitaw mga orasyon batok sa wakwak, orasyon batok sa kulang, namo-anawa. Orasyon batok sa mga mangbabarang, orasyon batok sa mga hiluan, namo-anawa. Ako mong paminawon ha, apil ang mga habak, apil ang mga albularyo, paminawan ninyo. During exorcism, wa na siya kahibaw ni ini. Ang demonyo na ang ni-reveal ni ini. Lakip na tong sigkalawat, why kong pisal? Tinoo dili. Taas kayo ang pangalawat, pero why kong pisal? Kong pisal. Minawan ninyo ha? Ready na mo? Ako lang ipadungog ninyo ha? Ayaw ramo kahadlot. Ready na mo? Ako ipadungog ninyo ang tingog mismo sa yawa. Ready na mo? Paman maningog ang uban. Ready na mo? Ready na mo dagan, Father. Ayaw mo kahadlok sa yawa. Ano man, pildi na siya daan. Wala na'y gahom siya. Pero mahimo lang siya gamhanan. Kaya nga naman, sige na tagpadugo sa mga inig panahon sa harvest. May salamat sa mga diwata, mga agta, nga nagbantay sa kong mga tanong. Na maghaladhalan ka dito, padugo ka sa imong kabasakan nga bagong giharvest. Tinoo dili.
kana di ay muna'y halad ngadto sa mga preternatural beings. Ang sitawag nila? Tulo man eh. Ka-beings. Tulo ka-kalibutan. Natural beings. Kisa ng natural beings? Natural world? Kitang tanan. Natural beings. Natural world. Ikaduha ka-kalibutan. The preternatural world. Anong sa ito ikaduha? Preternatural world. Doon na po sila'y gahom. Wakwa sa Ginoo ang gahom sa demonyo, sa dihang na demonyo sila. Nagpabilin ng ilang gahom. Gitawag sila preternatural gifts. Preternatural power. Preternatural healing. O nang kinsamay nakadawat nila. Kinsamay ning mga preternatural beings. The fallen angels. Kinsa na? Sabi saya pa, nangahulog ng mga anghel gikan sa langit. Ayaw diyong kalipay kung doon ay mingon ninyo, sister, hulog ka sa langit. Ayaw mo kalipay. Unsa ko? Hulog sa langit. Way laing na hugikan sa langit ang mga demonyo ra. Kinsa ni sila? Dani nagpuyo sa mga haunted house. Dani nagpuyo sa mga dagkong kahoy nga dunay mulabay. Nadiskrasya ko pader kay nae ni kalit og labay. Sa may ni kalit labang nang imo nakita? White lady nga itom. Na ba white lady nga itom? Mo nang nadiskrasya ka kay tiawan ang mong lugar. Kay ang demonyo o ni Pedro 5:8 ang yawa na sayod ba mo nga naara naglibot-libot sa atong kiliran sama siya sa gutom nga leon nangita og tukbo nun. Masang yawa? Naara sa atong kilid. Mutuo ba mog yawa? Oy, mutuo ba mog yawa? Kita na ba mog yawa? Nung tanaw mo siyong tapad. Di na yawa. Kalukalike ra. Preternatural beings. Kinsa ni sila? Wala yung mga agta, mga diwindi, mga white lady. Sama itong mga seminarista. Father! Nakakita, may pare nga wayo. Diin man, dito sa kumbinto, Father, nakita na mo ang pare nga wayo. Muna nanagan. Tiyang ano nanagan mo? Nakakita lang kayo, may pare nga wayo. Tiyang balikan ninyo, balikan ninyo. Ganun balikan man na mo, Father? Pangutan ah, asa ang iyang o. Muna mga madre nga wayo. Dita rin madre na to, kaya na o, no? O inyo atubangan na po'y oo ang pari. Kana ingon ana, nga mga makakita ka o mga espiritu nga wadiriwa dito na open mong psychic, kana sila, kana mga espiritu nga musud sa inyong igsuon parente, nga musturya din sila, ako si Senyor Santo Niño, no? Ato mo sa Cebu, pagpit senyor mo. Ato na kerto. Siminulog niya. Dahil na yung santo niyo, liok-liok. Liok-liok. Kana, nasudlan ng santo ninyo ninyo, itawag na siya infested object. Ang santo ninyo, ang santos na manubo, uy, infested. Na ay espiritu sulod niya na. Father, amo namang itupihan ang buhok ni Senyor Santo Niño. Ano man? Nitubo, Father. Infested object. So, ma-focus na mo dito sa imahin. Anto na kumanagkot dito, Father. Kay ang berhen nila, Father, ni hila o dugo. Ang mga santo, ang mga katoliko pong pitok-pitok rang mata dito. Ana-ana dito. Nay pare, nagmisang pare. Saan misa mata dinhi? Nganong at sa atong altar
naa may tadtaran. So Father mo nang nagmisa ta tungod anang tadtaran. Tung sa may nas tadtaran tanawa Father nalakra ang naong ni Mama Mary. Sa mga Katoliko mo pitok-pitok mata lahaw kito sa tadtaran. Hikap din dong. Kaya mo ay Mama Mary jaday. Sa may nga na ni Birhen sa tadtaran. Luuyang Mama Mary, oy, naimong tadtaran. Kibantay mo na, muhimo sila preternatural miracles. Preternatural apparition. Manang Mama Mary, si, ang siman, dili mutuo dayon sa mga visions, mga apparition, kita, katapusan ang ma-approve na ang simbahan. Manang doon na gani apparition din sa itong diocese, nga wa-approve sa simbahan, ayaw mog adto. Kay preter, posible da siya, nga preter, posible po gikas gino. Pero kung mong lihok na ginambirin mo, sayaw ng birin, ayaw na mog adto. Infested object na. Preternatural power. Doon na po sila healing, preternatural healing. Kins, di igahom ang mga albularyo. Gikan sa preternatural power, preternatural beings, the fallen angels. Nakaroon, ang ikatulo, the supernatural beings, the supernatural world, manang amaha, ang Diyos Amahan, the Holy Trinity, mga anghel na tinuod, mga santos. Doon na po sila supernatural power, supernatural healing, supernatural graces. Iba mo asa gihatag? Sa tanang kaparian. Ang tanang kaparian, makahatag ninyo supernatural healing, supernatural graces. Asa madawat? Sa pari. Manang magmisa ta, mangumpisal mo, the grace of God, ato madawat. Manang itawag supernatural grace, supernatural healing, supernatural blessing. Kasi makatag sa sakraman, pari ra. Ya, swerte kayo mo diri, kaya lima inyong pari, no? Unom. No? Muna nga pahimusla na to ang pagduol sa sakramento. Kay supernatural power na. Kay ba mo tanang pari ng kadawat ni Ana? Nalipay mo wala? Manang di na mo duol ni Father Darwin. Asa na mo duol? Sa atong kaparian. Nakaroon, ako mong padunggon sa tingog sa yawa. Ready na mo? Okay. Okay. Atong pakpakan, ang atong Ginoo. Una nga, katawahan sa... Nay, si kalat, mga albularyo na... Pagkaanindot si tatay, si nana. Why, Obilar? Ni kaon sa Eucharist, nga albularyo. So no, tig serve og Eucharist. Why kumpisa? Isa man ni. Liminister. Padayon ta. Albularyo na ay mga haba. Nag-serve og Eucharist, nagkaon sa Eucharist, nga albularyo og na ay haba. Awin na mo ha. Magkaroon na ito kay Murag ni. Naroon mo yung haba ko, no? Awin na mo. Why go bizarre? Ibatan dan jinatan Jules Darwin. Ini. Ibatan dan.
Ito to. Kabalo ka, amua. Sigkalawat. Sige po, pangawat. Sigkalawat. Sige po, dalikyat. Why, mga kasal. Hey. Kitong mong batanon, normal kayo. Active siya sa mga religious organizations sa simbahan. Ganong na contaminate ang mong batanon. Manay nindot ka pangutana. Nga tigi man sa simba, nakakanunay sa simbahan, ang iyang kinikanan sigig adtog mga albularyo. Dunay orasyon ang iyang nanay ug tatay. So, ang habak, amok na. Dayo sa bata, sigyaw-yaw, suko kay nako. Nga anong gidako din mo dirima? Di makakita man siya sa mga demonyo. Nga anong gidako man dirin mo dito sa office? Manguli na tama, nga anong niata ning lugar? Pag-abot lang dito sa office, nawa na siya. Sino pangasaba sa iyong mama? Ningong ko sa iyong mama, nay, nay, habak na? Sana afader, tangtanga, nay. Pagtangtang na mo sa habak, nang gawas ang duha ka demonyo, kay gisurrender man ang habak dito sa kuatubangan. Unya, ang mga demonyo ni hunghung sa bata. Nihon ang mga demonyo dong. Tuwa na may Pinoyanan dong. Imo mang gisurrender dong. Tu ang may puyo dito dong. Dong, kawata ang imong gisurrender nga habak. Ningon po ang bata, ma, ipakawat ko nung habak. Niingon ang duha ka itom nga tao. Man, ako naman, kawatan na makailain kaysa nagpanganaw. Nagsigig, kasuko na ko, ma. Paliog, ma. Niingon po ko, naunsa mo diha? Pader, kawaton ko nung namong habak. No. So sige, buhat na ko, akong gi-break the power of the prayer of the church. Gi-break na ko ang habak. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration of this amulet. I command all of you, unclean spirits, to depart from this amulet and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Ang gibutangan na kong holy and exercise water, ang bata, wala mahadlok na ako, nilingkod na siya na mati sa akong atubangan. Pabiingon siya nga, Father, ang duha ka itong nga tao, suko kay nimo ng layat ngadto sa kural. Grabe no? Because of the sacramentals of the church, manglayas ang mga itom nga espiritu sa atong lawas kun atong tangtangon atong mga haba. Amen? Ready na mo mo tangtang? Oh, mahal na ba ni Father 1-5? Nandiyan i-surrender ako habak. Tibaw mo, na siya ko, 50,000 ang habak. Diba nini ha? Mahal ka ni imong habak, baratuhon imong habak, mga minor spirits rana. Kagmay rana mga demonyo, mga lower rank. The more mahal imong habak, high rank na. Uy. Bisan ako nga exorcist ko, di kumuhikap sa inyong habak. Kung makihikap manggani ko, manghinaw ko o holy and exercise water. Ingon ana kadelikado ang inyong habak. Nasabtan? Ito's dipulog, tulok, upat kasako, usa ka parokya, usa kasako ng mga amulets, lana, ang among nakulikta. Upat kasako. Nabi no? Nay usang ingon ako, Father, na surrender na akong habak. Usa ready na ko masurrender ang akong hubak. So, one ay apil. Buna ingon ana, kadelikado kun niduol ta sa mga okultista, mga mambabarang, mga mangkukulam, mga albularyo nga atong kaliwatan. Diman ini ha, kung doon na mo'y gahom,
ang atong gahom gikan jud sa sakramento. Nabunyagan mo? Check. Nakumpirmahan mo? Nangumpisal mo? O pamaningog ang uban, no, manay kuwang ninyo. Musimba mo kada Domingo? Ah, check. Wag gapon maningog ang uban. Kanang upat o gakilama kung nag-live-in ka pakasal sa pari. Way labot ng handa. Tungod sa handa, wano nung kakahanda. Tinuod, dili. Kung 100% na jod o 90% na jod imong gugma anang bayana, anang lakiha, ayaw na paglangay, pagduol sa sacrament of matrimony. Abi ninyo, kung wa pa mo makasal karon, inyong gibutang sa alanganin ang inyong tibuok pamilya. The first miracle of Jesus happened at the wedding. Asa man? Sa Kana. Unang milagros Ginoo na hitabo sa kasal. Unang i-priority ninyo ang sacrament. Tiban ini ha? Grabe ang panalangin sa Ginoo. Daghan man karon nga kasal tuod pero duol pug albularyo, unang ma-oppress mo daghang sakit nga di ninyo masamtan. Kaya ba mo makaayo ninyo? Labi nag-oppression nga sakit, bisag doktor pas Amerika, di makaayo ni ana. Ang kinsa may makaayo na, muna good news ako ninyo. Ready na mo? Kinsa may makaayo na, ang sacramentals plus sacraments. Duulan ninyo ang mga sacrament. Gamitan ninyo ang mga sacramentals. Di man ini, makasave mo libuan ka pesos. Makasave mo minilyon ka pesos. Salipay mo. Ato-ato rin na. Ayaw mo unya atong i-renounce in front of the tabernacle, in front of the blessed sacrament, tanan na tong tuo-tuo. Nakinakita na ko ninyo na pa may mga feng shui. Mga tuo-tuo ninyo, mga lanagi ka sa albularyo kwa ato. Ang inyong paghimog ritual sa inyong balay, i-renounce ninyo. Non-Catholic, nasa prayer book. Og ang hanay ni ana akong ipost sa Facebook nako guide and flow sa deliverance kay kamung tanan nga ni adini karon maka deliverance mo sa inyong masakiton, maka deliverance mo sa inyong tagsa kabalay. Nalipay mo wa nga ready na mo deliverance sa inyong balay. Hoy, ready na ubos sa saka kondisyon kinahanglan ta practicing Catholic ta. Naimingon ako, Father, atong usang adlaw na gibarang, di siya katindog, why finding sa doktor ang iyang manggawa sa mga insekto sa iyang lawas. Okay? Manang gitawag barang. Ang kulam, mga sharp objects, magsukag lansang. Doon ay may pasyente, nagsukag lansang, 21 ka lansang iyang gisuka. Numero 5, numero 4, numero 3, numero 2, numero 1. Doon ang paipakapin. Umbrella nail. 21 kalansang, 32 kadagom. Ingan anak katak ang dagom ng gawas sa iyang liog. Di na ma-explain sa science. Unless kumutuo ka nga nayawa. Di po na maayo sa doktor. Abang kaayo na na ang prayer of deliverance. Kanang prayer of deliverance ni Father Sikia. Batong kung naka-avail mo, ana, kada family bisan naa mo, niya kung wa taon mo'y budget, ay mo kagool. Ako in taon nang gipaw sa punto per punto staff, parang way rason nga di mo kagamit. Amen? Yatiman niya, balikon ako. Kung excited na mo deliverance, kinahanglan mo ninyong buhaton. Kaya di may mong tanan ako, Father, nga nanudutlan. Father, kinsay nagbarang nako. Kaya katong babay nga ato miaging mga adlaw niya to sa office, gialsa si ang tatay. For 12 years, balik-balik yung sakit. Mga igsuot. Luzon, Visayas, Mindanao, ang iyang tambalan niyang giduulan. O niya, why diagnose sa doktor? Sige, ato sila doktor. Why diagnose? Muna, ato na lang sila albularyo.
Ako sila ginan sakto nga ni amo. Kaya ang among ihatag ninyo, dili ang kaugalingon ni Father Darwin, ang ihatag namo ninyo ang sakramento, pangumpisal. Nangumpisal sila tanan. O magpangumpisal, gianwenting, gideliverance ang iyang sakit. Di siya katindog. Akong inanday, na humanatag deliverance, tindog! Kaya na ba nimo? Bawo, Father, okay ba? Suway ko nagtindog. Pag tindog niya, nakatindog ra siya nga siya, o nihinay-hinay, o lakaw. Perting lipaya ni tatay o nanay. Gikan pa siya sa isla, sa mga isla. Sa Bohol. Grabe na. Yakin sa may makaayo na. Dili si Father Darwin. 90% gikan nila. Yan naman, niadto sila. Namati sila sa catechism. Ni-increase silang knowledge, ni-increase ang ila faith. Huwag maunay magkaayo na to. Amen? Karong adlaw ni-increase in your faith, dugangi pa, palit mo catechism of the Catholic Church, palit mo fundamental of Catholic dogma, mga related ng mga basahon, kay, ni-eskwila kag agbogado, palit kag daghang libro. Tinuon din eh. Eskwila kag maestrad, palit kag daghang libro. Pero, mo na'y kinaadman sa kalibutan. How much more mo gasto ta sa kinaadman sa Ginoo? False knowledge is very dangerous. Sa to? False knowledge is very dangerous than ignorance. Una nga, magtuon ta kay daghan kay naglibot na to. Nga musangyaw na to sa sayop nga filosofiya, sa sayop nga prinsipyo. Amen? Ganong naayo itong maong masakiton? 90% ang ilang pagpaningkamot. 10% lang ang mahatag ni Father Darwin. Pero ang Ginoo mo kumplito. Kung naa ang inyong 90%, naapod among 10%, 100%. The supernatural blessing, the supernatural healing, the supernatural consolation, despite nga wakaayuha, you are consoled. Amen. Malipayon ka, malinawon ka, bisa doon na kay sakit, nga dili maayo. Kaya ba mo, doon na may pasyente, nga doon na siya stage 4 cancer, natinga siya, naa pa ang sakit, pero daa pa iyang sakit, pero wakjud siya gibati nga sakit. Bisan gamay. Kung ang doktor lang pasultihon, naghigda na unta siya karon. Pero karon, si siya serve sa misa, si siya serve sa simbahan. Kada adlaw siya mo simba. Eucharist is the source of healing. Amen? Tanan nga niya din ni karon, kung kaya pa ninyong makatindog, kaya pa ninyong makaari sa simbahan, simba mo kanunay, kay lawas na ni Kristo ang atong paga dawaton. Mga nanay o mga tatay nga niya din ni karon, the best food nga inyong ikahatag sa inyong mga apo, sa inyong mga anak, na may mga vitamins, no? Para healthy, para himso. Amen. Pero monisur sa tanang vitamins, monisur sa tanang food supplement. Kaingon siya, ang pan niya ihatag sa anak sa tao, mao ang iyang unod. Ug mao ang kinabuhi sa kalibutan. Yan na ba'y entrance fee atong simbahan? Naawa. Inikalawat ninyo dire, mingon bas Father Nelson, sakristan, sakristan. Bantayin ang nangalawat ngawa mohog sa sibot. Yan man Father Nelson, di na to pakalawaton sa lawas ni Kristo. Yung sabay ito ipakalawat ani ni linya ba? Bukog ni Kristo. Aron mabukog ding mga tihik nga nagko nga ni simba karo. Mingon bas Father Nelson ana, dili muhog kag sa dili ang atong madala inig uli lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Libre. Pakpakan na to ang ato Ginoo.
Kung ikaw, kanunay kamusimba, labi na kada Domingo, imong dadun ang tibok di mong banay, tibok di mong pamilya, sa simbahan, diban ini, imong gihigugma ang imong kaugalingan. Kung di kamusimba, imong ibaylo ang misa sa imong labhunon. Imong gibaylo ang misa sa imong outing. Imong gibaylo ang imong misa sa lesson plan. Imong gibaylo ang imong misa sa imong buwadon nga humay. Sa imong basak. Timan ini ha? Wa ka magpa-charge. Mura ka o nagpaandar si mong sakyanan nga wa ka magpa-muhapit sa gasoline station. Sino may tabo ni mo? Mahutdan ka gasolina. Ma-empty imong tangke. Sama ka sa cellphone nga nalubat. Unang sigir kag pangaway, sigir kag pang-blame, sigir kag pangitag sa'yo. Nga naman, lubat ka. Pero ang mga tao nga nanimba, full charges.